Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Daghan na ba yung nadunggan nga sakit ko nun ng mga anak? Mau ba? Gawas pa kung mamabdos ko. Imo ka kong pakaslan. Wa gutay relasyon. Munya, nganong misugot man ka sa dihang nanutag mo tol? Giganahan lang ko. Pero, pilion rasad na ko ang lalaki nga ganahan ko ha. Ay lagkahadlok. Dili ko gold digger. Kung mao na, luwas day pirming atong panaguban. Kita na ha? What? Nanguyab ka na ko? Miss still pa? Ha? Ganahan na bagay ko sa imong style, ha? Ganahan man sad ko nimo be. Pero ayaw pagtuo ha. Nga mataghangyo nimo nako. Makikita ko nimo. Ha? Doon na ba ako mga activities? May untag mo sustento ka na ko. Mao gani nga nanaganap ko. Wala lagi ko'y trabaho lagi. Noon, doon ako yung mga barkada nga naa sa gigs. Doon na mo'y grupo sa banda? Di gyud banda pero magkatapok mi. Unya, may instruments. Aw, malingaw gid ang mga tao. Kinahanglan seryosohon ninyo ang inyong banda. Dako kong matabang ana. Ha? Tinuod? Yes, lagi. Unya lang ta magsabot bahin sa banda. Mo'y unahon na to ang atong gigs. Unsa man? Tana? Unsa man, mangutana pagyud ka kon abnormal ka ba? Di na. Okay, go to Bogart. O pangayo niya pasaylo. Ngayo ko niya pasaylo? You mean, sorry ko niya? Unsa man di ay? Imo gud siyang gipasakitan. Tingali dili ka na kutawan og milk ni Bogart. Gusto ko milk. Uhaw ko. O sige na, atuan na si Bogart. Pakutaw niya og milk. Pero, pangayo na niya og pasaylo. Go! Kita sa kong bukton ko si Etndong Mateo. Ay. Doon na sana kong kuhang og handos ay. Duklon ba kaya ako sa? Kamay duklon yung bata. Ay. Bogart! Aligod! Ay. Ginoo ko. Hindi, Goy. Imo pala kong pisloton. Imo pala kong pisaton. Ha? Hindi, lagi. Alida yun. Di lagi ko. Adlo ko ni mo. Bagay? Ato anasab. Pawa ko din eh. Sus. Pawa ka? Pawa na ko din eh. Ay, uy. Bahala ka, pawa na ko. Ay, uy, mani, kutaw na kog milk. Bahala ka na eh. Dako na bitaw ka. Pagkutaw na to mo. Mainon na. Bahala ka na. Puli na ko. Sige lang kagpatulo niya. Ako yung mong pahimungtan. Bahawa ko din eh. Bahala ka. Migo lang ko ta, Bogart. Migo sa mga mata. Bahala ka. Hindi na ko mislitin mo. Sorry na, good. I will not do it again. Sige na kag. I will not do it again. Bahala ka na eh. Bahala ka na. Ma'am. Bogart, pagkahigahi masad ka. Ay, sorry mo. Katawa lang ay. Padugang puspusta. Saan ka mo? Hadlok na kayo na ako. Hadlok na. I will not do it again lagi. Di ka kasabot? Hindi kita. I will not do it again. Bogart, ikaw no? Baby. Ay, Bogart. Okay. Itok mo si Mateo, ha? Tingaling ikaw noon rin akong ipapriso. Sige. Do. Anong taon pa priso mo ko mo, ma'am? Ang kaimo mang tubayan si Mateo. Nangayo na gundat ni mo pasaylo. Be, unsa lagi nang imo? Padugang ka sa pusta? Di, mamay.
Tugang ko taon. Sagdi lang, sa sunod buwan, umintuhan ka na ko. Tinod ka, ma'am? Magutaw di ko dong. Magutaw ko gatas mo, ha? Basta, ma'am, tinod ito yung gisaan ako, ha? Nga, imong punan. Ha? Aris ako. Hala, kitsa marong nanuktok sa pultahan. Sarah. Ay, si Papa ang nanuktok. Sarah. Lihat pultahan. Kadiyot lang pa. Unsa man kay tuyo ni Papa. Nakamatiko na kasi sa kong tiyan. Sarah. Murag na sukurikat si Papa na. Kadiyot pa. Ako nang ablihan ang pultahan. Ngano pa? Anong wa naman ka magawa sa kwarto? Wa ka na mo ikadungan sa paniod to. Unsa man? Doon na kay sakit. Ngano nga? Gusto magyug ka masakit ko pa. Nayabag na. Ikaw mo kaya akong ginuuna. Anong imo menu kong sumbalikon sa pangutan, ha? Wa man ko ko'y gibati pa. Unya. Anong wa man kamudungan na mo sa paniod to? Namawi lang ko pa. Kay sayo mo kong ni mata ganina. Pa, okay ra gyud ko. Bantay baya ha? Unsay bantay? Tingalig dili ka na hinuon makabantay kon masakit nagyud kong tinuoray. Gaya, uy. Doon na ka ba'y kipaabot? Brad Anton, good. Kaniya pa mo to si Lakaw. Ang tudron, upad yun, mauli. Ay, wapadyog ka maanad sa imong maguwang? Sumagod. Buntag nga mula kao. O usahay, buntagan sab inig uli. Asa day siya, ma? Magsuroy-suroy? Di, imo siyang kasabaan. Maugtas lang ko niya ng imong maguwang. Bisag usa og pahinomdom, mo pating man hinoon. Maayo pa, uban ko niya ganihada. Gihagadi ay kaniya. Wa noon. Mateo, kinahanglan nga mag-anad-anad ka sa imong maguwang. Ayaw yun pagsalig nga permi kaniyang iuban sa iyang mga lakaw. Nindot, uban Brad Anton, ma. Bay misab na ko kauban akong migang gwapa. Si Saro ba? Permi ay kang uban sa imong maguwang kung magkuyog sila ni atong Sara? Permi. Sahay. Sab dili. Mas maayo masab nang iuban ka sa imong maguwang aron maila-ila nimo ang iyang mga amigo. Dagan na bitaw kumimigo, ma. Tungod akong Brad Anton. Sundasab ang mga lihok og sinultihan sa imong mahigala, ha, anak? Ngano man, ma? Aron daghang kag mahibawan. Or sumagod, kung doon ako'y family gatherings, iuban taman yun ka. Kinahanglang maila-ila nimo ang atong mga paryente. Ganahan bitaw ko, ma. Pero ganahan jud ko akong miga Sara. Nilduta din na lang iuli, oy. Ngano ko taon? Ganahan ko makig-uba nimo. Dali kay ko makakatawa og imong mga jokes. Hala no. Maogin na dili mahimo, Anton. Ango sa man? Nga dili ko mo pauli sa amo. Unsa man tay kanon, kung dili ko mo gimmick. Oh, doon na kay anak. Ha? Wa taon, oy. Pero doon ako'y panginahanglan sa akong kaugalingon. So, I have to work. Og, kato niyang inyong banda, i-organize to balik. Aron ako'y inyong manager. Oh, sige. Ako inon ako mga bro. May mong anak lang una mo mag-gig sa mga tambayan.
O baka sa mga 5-star restaurants. Yay, malipay gid ako mga bro ini da. Salamat ha nga, nagkaila kita. Dugay naman kung nakaila nimo. Ha? Walang ka makamatngon nga usa ko sa imong gisaaran nga hatagag ticket alang sa usa ka concert. Pero scam naman da itong imo. No, dili to scam mo eh. Nalimot lang gyud ko pag-adto sa nagda sa maong event. Wa noon ko makapangayog ticket. Dagan baya ang nanudya nako. Ayo na gyud buhata pag-usab ha. Lain baya ko kung madismaya ko sa ikaduhang higayon. Di na mahitabo imi. Karon ko na-realize nga nagkinahanglan di ko nimo, Amy. Anton? Ah? Magsulti ragod ta. Ha? Lingkod. Ma, pwede ba matugon ako? Una ta magsulti. Duka na kay ko, ma. Duha ka gabi ug tulo ka kaadlaw nga way uli-uli. Uya duka lang gihapon ka? Wa man sad ko'y tuog suod anang mga adlaw, ma. Unsa? Kuan ma. Doon ako'y problema. Dako ning problema ha, og ambot makatabang baka nako ini. Nagapamabdos na sab ka? Pila sila ka buok? Grabe yan sa dang pangutanaha mo, oy. Labad na ba ganyan akong usa-usa? Imo pagyumpunan? Mabdo si Sarah. O gipugos na ko. Aron, ako siyang pakaslan. Anton, imo gyud nang problema. Imo makasiyang uyab. Ngano dili man nimo siya pakaslan? Sige, mamay ta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!